Be aware. Get informed. Let's talk. Express your views. Here in Direct Line. Friends around the Philippines and around the world, good evening. Welcome to Direct Line. May gala karong gabi na special ning program sa Direct Line, ha? Kaya nga ito mga batid o mga banggitan o mga ngingig nga mga magsisibya o journalist, newspaper journalist. Niya karon dire. Unahon ako may gala si Espina. Mayong gabi Mayong gabi, Andy. Mayong gabi, Boss Sam Costanilla. O sa atong guest, si Dr. Malinaw. Si Espina may gala mo ito atong chief editor sa Mabuhay Magazine. O laing banggitan. Di na siya karaan banggitan lang. Nga magsisibya sa radyo, telebisyon, o newspaper journalist. Siya mo karon is lifestyle editor sa Mabuhay Magazine. O siya po pianist, may gala sa Till the End of Time with Ate Ging Monterde. May gala, walain. Sam Costanilla, Sam. Mayang gabi sa tanan nga mga televiewers nato, Andy Boy, Sir M, o kan Dr. Malinaw usab nga atong guest karong gabi na. Welcome to our show. Unya, ilan magsibya dok kay mga so Dr. Alpi Malinaw may gala mo kini siya nag-imbento ba nga ni dok? Oo. Mo nag-imbento nining LM Pulyar nga mayo sa bonus o may Sam o kining LA Nichos Diyos nga tanang basta makaayos imong mga sakit o unsa pa. Ang ako sakit na ayo gid dok katong akong kabahong dinhi na ayo. Okay, dito maglangan may gala. Dr. Malinaw. Mayong gabi sa tanan nga tigtanaw, nagsunod sa programa nga Direct Line. Mayong gabi Sir M, Sir Sam, o Gabi. Sir Randy. Mayong gabi. Okay, sa Sam. Okay, sige. Kamong duha may akong pasagdan si M kay kamong may suito nining kuan. Aron nga di mo malangan pag interview. Una sa tanan na Dr. Alfie Malinaw, atong pasabto nato mga televiewers. Unsa maning gitawag nato nga LA Nature's drink. Juice, LA Nature's Juice. Unsay nakalahi niini sa uban nga mga juice nga mahimong imno nato? Ang salamat kay Sir Sam. Ang kalahiina ni Ana, ang iyahang principal composition is Rhodopseudomonas palustris. Unsa man And siya? in layman's term, the strongest immune system bacteria. But it is composed also of fermented fruit juice, which is stated in the label. It is fermented principally before it can be drank for 3 years. It is fermented for 3 years. 3 years. During that fermentation process, ang sour taste and other bad taste would be eliminated. So if you drink it, you cannot feel the sour taste, which is the effect if you ferment any fruit juice. Ang prutas nga component ini local fruits lang o Yes. imported? All are local. All are being bought in the carbon market. Okay. So sa to pa ang iyang lahi, ang iyang substance, ang iyang content, ang kanang makuha sa muinom niini itandi sa uban nga mga juices. Like good kay ang uban pag inom nimo you cannot feel the effect right away. Okay. Pero kung ikaw na kay sakit, if you have a toothache or mouth sore, you would be cured in just a matter of minute. In a minute, wala nang imong sakit. Instant, ha? Instant na siya. Sir M? Sa may ang action, Dok, ma-cure man dayo. Nasa therapeutic effect. Base sa experience na agad ngano nga salamat kay Sir M sa imong pangutana nga nganong ma-cure dayon tungod sa iyang composition nga the strongest immune system bacteria
Once na kanang immune system, an atong body, our body has composed of immune system bacteria. But there's a time that it will low down once you put it in your mouth for 1 minute and you drink it after gargling it. The immune system bacteria will activate directly to your immune system bacteria in your body. It will also trigger ang katong asasod ng mga bacteria. Oh, it will boost right away. Catalyst siya. Oh, it will boost right away. The manifestation that it will be boost, if not 100%, your mouth ache would be is cured. More or less 99% or more that it really cured your toothache. Okay. Another sickness that is caused by the lowering of our immune system bacteria. Dok, kining ang content ini, ang sudlanan ini plastic lang, no? Yes. Oo. Kining mainita ni siya, dili ba maunsa ang sud? Yeah. The manifestation that it is made up of Rhodopseudomonas palustris. Even if you will put that in the sunlight and get the cover of it, it will not expire. That taste will never change. Because of fermentation. Oh, Mayo. the taste will never change, even if you will let it evaporate. Bisag ibuad pa. Oh, ibuad, then you evaporate it. Once you taste it, this is a small amount only that will let the taste, still the taste still remain. Okay. And it is still could cure your toothache or any illness. In our experience, dengue, well, more or less 2 days, many of our patient is already cured. Okay, kining unsa man ni siya, commercially available na ba ni? It is available only in our office at room 204, Lems Foundation Building, Puente Osmeña, Cebu City. Above of the Philtrust Bank and below the NLRC. Kaysa second part, Andy Boy, sa tuntulumanon, ang atong hisgutan ng kanton sa may tungod sa foliar fertilizer, no? Yes, yes. Now, kini, pila man ang selling price ini niya for the guidance of our televiewers nga mopalit ini dito sa imong opisina? Onya, are they allowed to resell? O mo sugot ba ka nga i-resell ang among produkto? Or dealer. Or mag-dealer, nabay mo dealer, mag-dealer? The price for that in our office depends on how much you buy, you purchase. But we could have really reasonable price. It Pero is not. ang individual kuan lang kanang bottle. More or less, we are selling that for usually 1,000. Okay. Which is very affordable. Very no? affordable. Sa matang sa produkto nga giandam, di ba, Sir Rene? Very affordable. But there are people also buys more than because they need more. Like Mr. Andy Pailma of Mandawi buys at for 1,400 per bottle because he needs more. Sa usa ka adlaw, unsa may ideal nga gidaganon sa tumaron nimo nato? Dosage. The dosage Dosage. for that before meal is 1/3 of the 500 ml bottle. Kini siya So unsa before man? meal, 500 ml, 1/3 for that. And then before lunch is 1/3. And then before supper, dinner, so 1/3 also. Oo, nganong before man, nganong dili man after, di ba hinuon maghaw ang antiyan nga muinom una ta nini before eating? It shows that it regulates the acid content in our body. It regulates. So when you drink it before, so more or less our body, it is already our blood, our component in our stomach could be more or less. The pH would be always already 7. So it is normal already. Your body is already Stabilized na. normal. So if you drink it, if you eat, so those people who are eating very small,
mas mo daghan ang ilang makaon. And those people who are eating very much, it would be lower also the food intake that you have. It is a bionormalizer. And also the reason is, dali ma-absorb sa stomach. Oh, yes. Walang dali kayo mo effect siya. Dali kayo siya mo Before ito. meals. Before meals. Oh. Because because it is not we did not require this to put it in the refrigerator. Ang ano man? The reason why our body is hot. Hot our body. So put it in the refrigerator and it is cold. Put it cold and you drink it in cold. It is not, for me, it is not good for our body. When your body is hot and you drink it in cold, it's not good. So, room temperature lang, okay ra? Room temperature, yes. Room temperature. Room temperature. Are you also importing o exporting kining produkto ha? Doon na ba possibility nga mabaligya abroad? Now, Japan buys, but he goes here. Mr. Hiroto Monita-san. So Japanese ni siya. Oh, Japanese. He buys, but he goes here to pick up. So, tagpilam sad ka botilya ang iyang pamaliton considering iyang dalo sa Japan. Daghan. Oh, more or less. Maka-cope up ka sa production, sa demand for the number of bottles nga gikinahanglan. In our situation as of now, still we could cope up. Maka-cope up. Oh, even in Korea, Mr. John Wang also come here to buy because he is the owner of the Bob Rice restaurant in AS Fortuna. Now he is selling to Korea. He left that his restaurant in AS Fortuna, Bob Rice restaurant, and now he is selling our product in Korea. So they buy it in the Philippines. Murag naka-mention ka earlier, Dr. Malinaw, nga makaayo sab ni sa pag-stabilize or lower pagpa-us-us sa blood sugar level sa tao. Yes. No? So, kay nga naman, unsa may ang component nga makatabang man siya. Ang hinungdan nga nung the cause why your sugar is have an abnormal sugar condition in your body because of there is something wrong with your pancreas. So when you drink this, your pancreas would be stabilized into normal. Okay ka ng pancreas mo man mo produce og insulin. Oh yes. Oh. So siya maoy mo normalized. Normalized. That is how we have many experience for that. 1 week or even if you drink for this for 1 week or 3 days, if you examine your blood sugar content, it would be more or less normal already. Mura cleansing siya. O cleanse. Kaya ang pancreas, diya ang beta cells. Ang beta cells mo produce og insulin. Og limpyo siya, therefore, dili masaka imong blood. Oh, okay. Nganong musaka kay paralyzed ang imong pancreas? Na paralyzed ba? Basta paralyzed. Bisa ba sige kaon og tamis dok? Oh, kana. Pero Alam po, dili pod naman, it must be on normal basis only. Dapat lang yun. Dili ni mo i-abuse ba? Kanang sikwate ba tamis mo na. Soft drinks. Panagsalang. Panagsalang kay lain makay abi nimo ang give chance yung mga makarecover. sweet. Bitaw. Muna hinungdan nganong nga kita mukusgan sa ta. So if you leave it, you do not drink any sweet, kuan sad mawa sa na mo strand. Correct. So you need it, but moderately only. Kana no ang pagkanang pagbalanse ba. Yeah. Nga di siya mo us-us kayo, Di po. di siya mo taas kayo. Para nag-pH ka na lang, normal. Oh, Why pets. extreme ba? Why extreme? Kay kato mo us-us ang sugar, high po naman to. Kuya mo to. Delikado kayo. Mas kuya pa ganda sa hyper. Di ba? Oh, so kining unsang tuiga nimo na develop og sugod ni Doc? Nagsugod ko ni ani pagkabasa nako last 1974 sa US publication about Rhodopseudomonas palustris, but that was published kung if I'm not wrong 1960s, but I have read it last 1974. I started making it last 1975, but the first thing I produced is foliar. Okay. Foliar. Mo na atong hisgutan. Because pero the second is the drink, but I try also to first apply it to the chicken, to the dog, and to the pigs. O niyan say resulta.
when I have served that it has a very good effect to their sickness. It cures the pig sickness of the pig or in the chicken in just less than 24 hours. Mo ba? Oh. So niagi din nig animal test. Oh, until when it reaches to 1980s, when I was already in college, 1980 if I'm not wrong. So I try to test already that. Then to my relatives, we try to test it. How do you culture the ingredient? Rhodopseudomonas palustris could be taken in a clean environment. Then, There are manifestations, it cannot be cultured because according to science, Rhodopseudomonas palustris is already found in the environment, only it hibernated. how do you gather it? There are manifestations that area has a Rhodopseudomonas palustris. I can recognize it. So when you put in my own analysis, I just try to analyze what should I do to make Rhodopseudomonas palustris active. So I ferment juice. So I put it in the environment where I think that there are Rhodopseudomonas palustris. So the Rhodopseudomonas palustris enter in our fermentation tank. Oh, that is how I produce it. And the manifestation is that area no lice, no bad insects. That is one of the manifestations. How about the shelf life? Di siya mamatay. In our trial since early 70s up to now, we are still using it. It could not be because according to science again, the Rhodopseudomonas palustris lives for over 2 billion years. Yeah. Pareha na siya honey. Oh. So Honey is the only food that cannot be that cannot solve even for 1 billion years. 2 billion. So it Basta will not. bioorganic. Honey of the kwan? Honey ka. Buyog? kanang dugos. Oo. Dugos. Hindi na madaot. Bitaw, no? Okay, sige. Okay, we'll proceed our proceeding tonight, friends, after this. Friends, you're still on direct line over CCTN Channel 47, broadcasting worldwide via website, via satellite, and of course, we are covered by more than 2,000 cable channels around the Philippines. Gigala, kini nga itong tulunon, gipsugdan usab sa Air Marine Insurance Broker, ang nag-insure o nag-issue sa tanang mga maritime insurance tibok Pilipinas, sama sa mga passenger insurance sa mga bangka o mga barko, o usab ang anda de Boracay, ang anda nga puti kayo kuan kana sa tawag ini Bus. puti og bus unya hamis kayo og imong patuparan og legs nga puti hamis pod unya usab may gala ang atong Parkland atong suod kayo nga Mr. Basil Ting Parkland International Hotel nga din nagtukod karog 200 rooms hotel sa Anda Bohol. So nindot kay may gala nga balita niya maayong gabi sab ni Mayor Dodong Amper, ang mayor sa Anda Bohol, nga kanunay naminaw nagtanaw na to. Ug usab lain nagpasiugdan na to ang Irma Enterprises, ang makers of the strong quality and long-lasting aluminum furniture sa Barangay Danao, Panglao, Bohol. Muna nga katong mga kaigsunan nato dias, although ang atong Panglao Resort daghan na kay ning order sa atong aluminum furniture diha sa Barangay Danao, Panglao, Bohol. Reasonable ang prices ug malipay gug mo kay kining ligong kay atong aluminum. Ug usab may gala padayon kita sa atong tulumanon direct line kauban si Dr. Alfie Malinaw o si Banggitan nga batanon gwapo nga Kana. magsisibya si Sam Costanilla o lain natong editor sa Mabuhay Magazine si Amy Espina.
Okay, Sam. Okay, kining laing produkto nga na himo ni o na imbento ni Dr. Malinaw kining gitawag natog LA Bio LM Bio Organic Foliar Fertilizer. Unsay nakalahi ni doktor sa uban nga mga fertilizer? Salamat kayo, Sir Sam, Sir Andy, o Sir M. O sa CCTN, Channel 47. Ang kining maong produkto na-invento ni last 1975. 75 pa. 1975. Nagsugod ni ato god nga katubitaw nga doon nami kanang silbi contest lang sa eskwelahan sa about fertilizer. Kaya ang ubang kong fertilizer. Pero sa amor ning class ha. Sa among ubang fertilizer god, pagbutang nimo og fertilizer, mutubo man ang uban og ang sagbot, nya mudaghan kay mga mananap muduol ba. Oh, mura na na-attract. O ang uban bitaw, ang uban nga fertilizer. No, base sa atong experience, synthetic fertilizer. So, sa atong invention nga sa fertilizer, sa atong pag-trial ni sa labi na diha sa humay, in-spray na to. Mamatay ang sagbot, mutubo ang humay pagayo, niya mamatay ang kuhol. Pagtubo na sa humay, gitawag ni siya kanang sa gini siya ka breakthrough kay halos wala gyud moduol nga mga mananap, labi na ang lamok, wala gyud lamok sa imong humay di kapaitan. Og nagay mahit ka lamok sod sa imong humayan, pwede na kung di na kapabayron. Iulian ta ka. Unya, inigpamunga. Natural gina inigpamunga sa imong humay, dulon man na og maya og guryon. Pagbunga ana sa humay, pagduol sa maya og guryon, ang katong lugar area nga wa pa gyud nakakaon, makakaon bisag usa lang ka lugas nga maya og guryon. Makuyapan gina ang maya o guryon. Mao ba? Mamatay, Dok. Sa among experience, wa may namatay, pero puniton man sad sa mga mag-uuma, kaya na man siya gianan sa mag-uuma, puniton man niya ihawon. So mamatay siya. Pero katong wala mapunit, mulupad man pagdantan og mga usa ka oras, mulupad man. Sa akong himduman, gi-interview ko ana sa DE ako agriculture subay, nganong hitabo man na nga ang humay o ang maya guryon mukuan man, makuyapan man. Unya ang manok di man maunsa. So tuod ni siya ang component o may iyang component. Akong giingnan siya ang dito ang katong taga mga agriculture dito gyud sa opisina sa DE Ubay. Nga kung imong i-dissect ang maya o guryon, imong makita na nga naay murag gagmay nga bitok sa sud ba. Nga mo'y nakapabuhi niya. Karon inig kaon niya anak, mamatay man itong mga worm nga nasa iya lawom sa iyang intestine. Natural, makuyapan gyud siya. O ang uban anak, mamatay gyud. So, yan siya. Ang manok, wa man na siya. Iyang component sa manok, di o may yun anak, nag-ablin mo na atanan. Gawas na masakito ng manok. So, muna siya nga, paglupad ana niya kung ang katunguban nga nakibaw nga muna nga mayunana di na gimudol ang maya og guryon. So wala sa magkinalag pahoy. Wala magkinahanglan na way abog dili kinahanglan imong abogon wala kinahanglan na. Hugay. Wala kinahanglan na kay di na man gimudol manghila ko ng maya og guryon sa kilid. Nag-uol sila. Ang kaya di may panahon dito sa Kanang ilaga, Dok, apil man na muka og humay. O balagtok. Ilaga, apil na mo. Ang kuan ang atong experience ito sa Ubay, luyo sa Marcila Farm na ada netabo ang kang badadoy lita badadoy nga humayan. Ang ila kanad tungo pa sila magamit sa atong fertilizer na sila pukot ilibot tungod kay nay ilaga og na say kubra nga mukaon og ilaga. Og imong matamingin ka nga nay kubra dito, mapahitan ka patay sa ka. So ang nahitabo kay wala na may ilaga nga moduol. Wala na may ilaga ang role. Wala na sa kubra. Gikuha na nila ang katong ilang pukot balog kay wala ang ginakuhang kubra. Ang usa sa daan ni pod ang breakthrough pero nakaingon ko ni ato nga
inoon gi-consider wa man to ingon gi-consider mga giton lang nga tsamba. Kay pagtanom nila summer. Pagtanom nila summer, ang lang tingadaan gipatawag main gito nganong gipatawag ko. Kay ngano nga ang katong humayan nga gisprihan sa atong produkto mo uwan man. Muwan ba? Muan. Ang uban wa giwan. Oh. So gipangutana ko tos taga nila dito ni ma'am sa diing. Nganong wanon man nya ang imong ang uban wa may uwan. Akong pangutan la familiar ba mo cloud seeding? Ang cloud seeding. Ang cloud seeding doon na siya particular nga velocity sa wind imo compute kun more or less asar bita mo tugpa. Pero nganong imo eksakto maging atutugpa ang rin. Akong giingnan sila ang atong product contains silver iodide. Kaya ang cloud seeding nimo is silver iodide. Kining puti nga precipitate, more or less, it contains silver iodide. Nga atong spray sa atong tanom, mupundok dito ang katong silver iodide. So, iyang i-magnet ang cloud sa ibabaw. Mubo. Muuwan gina siya, eksakto ginawan. Kung ang moisture sa soil, maabot ng like 40%. So far, mo claim giko nga ko ana siya kanang breakthrough ba? Breakthrough sa science. Kay wala man ang ana. Unya dili lang kay kausa o kaduha katulo mahitabo gina basta imuhang butangan ang usa ka tanom sa inang atong product. Yung nga another question. Is there any other place nga doon hitabo? Pag-apply namo sa kape ba? Kape plantation sa Tuboran. Chapante. More or less 2,000 hectares man na siya. Na area dito nga more or less mga 2 ka hektarya lang. Kung ako masayop. Nga giswayan ba? Ang farmer plumero, wala mabalik kay nga nung mauwan man dito siyang kuan nga panahon tos tinginit. Oo. Ako hantod akong na-explainan. Ang moto na tingala sa sila ngano nga mag-harvest sa kape once in a year. Pero pagbutang na sa atong fertilizer, ang pag-harvest sa kape niya every 2 weeks. Continuous. Continuous siya nga harvest. Mausap ang libro sa Frequency, DE. no? Oo, ay nana. Og arisag ka sa Ombudsman's office, gitry ni siya kay ang sugod nato ani gispray tos mangga ni Ombudsman Pilio Pusmul, Deputy Ombudsman Pilio Pustol. Ang mangga mamunga once in a year. Pero sa experience ato sa Ombudsman's office, mag-harvest siya every 2 weeks or every week sa iyang mangga. Nga ingong lagbukton. Ombudsman na. Oh, Dili na pusto dok. walay putos-putos kayo may mananap nga budoon. Nya mo tambok ayong iyang kuan tungod sa dahon ba. Oh. Sa balitan, usa ka punuan sa mangga, pila may gidaghanon nga imong gamiton? Ang dosage. Depende sa gidakon. Every week magbutang ta, pero ang dosage 1 liter so sa kabarel o 1:100. Mix. 1:100 liters. Spray man na, di ba? Sa 1 bottle 100 liters. Spray. Or for regular size of mango 10 to 12 protres for every bottle 10 to 12 protres. Ibalik nato sa humaydok. Kung sa may dosage niya. During 1 hectare Sa usa ka 1 hectare 1 bottle per week. So pag sugod nimo og tanom, sprayhan nimo ang imong gitanom una nimo tamnan, then 1 bottle per week. so preparation, tirahan. Or equivalent to 12 bottles Pero motubo pa full year man. foliar. Sa atong experience ay pakita na ato ni kuan video ni Badadoy, more or less 5 feet sa SL18 ha. SL18 nga ang similya sa humay. 15 feet plus ang gitason sa iyang pagtubo or ang iyang uhay 1.5 feet or 18 to 20 inches ang gitason. Yung before harvest, pila ka weeks ka muundang og full year. Sa atong experience sa SL18 kun di butangan sa ato ang produkto 120 days na siya. Butangan Butangan na. Pero pag butang sa atong product weekly. Weekly, naabutan na siya og 90 days. Pagka 90 days gi-harvest na. Pero last nga spray dito sa farmer is 82 days or equivalent to 12 bottles. Ang kuan 75. pila maani so sa hektarya dok. Sa plumero noon na harvest na sa experience na to 100 plus ra na gyud ka 100 plus ra ka sako ba sa plumero experience. Sa ikaduha mo minto na siya pero sa ikatulo more or less
basta maayo lang pagka-daro, maktuman ang maayo ba nga ang atong instruction, Nga practice. maabot gina siya og 300, more or less. 1 hectare? 1 hectare is 300 kaban. O chemical, 40 kapinra. Naaman na dito si Bisa 100, okay ra. Oh. Pero chemical. Chemical. Oh, na sa ubay na ditoy farmer si Pastor Roland Dolorso sa Gabi og sa Lumangob si Lita Badadoy og sa Kasati. Mao naapot sa nakalimot ko sa Kasati pero Gipilagyan nila, Dok. more or less maabot gyud og si Badadoy more or less mo claim gid siya more or less 300 gyud Ang usa hektarya. ang sa hektarya. Mali, Na kuan gud ang ilahang i-documented. Ihatag sa nagitay video. scientific study by submit na to sa DOST. Okay, so sa mga mag-uuma nga nagtan-aw ron, nya interesado sila mo kuha o mo palit niining produkto hadok unsay pamaagi na to. Pwede ra nga mutawag sila sa akong numero 0917-248-3201. Ang pamaagi, yun ani ni siya. Padaslag kwarta diri nato. Padaslag kwarta, unya ipada na to sa LBC mo man ay among practice. Ang okay. Oo. Aha. O nya Turo po at ang instruction na kompleto na. Kompleto na Di ang sila instruction. maglibog. Dili na kay simple kay weekly raman. Weekly. Unya for 1 hectare, 1 bottle. Pwede sa Mix. nisiyas mga buwak kanang Pwede ornamental kayo. plants. Ang ornamental plants basta makasugod sa buwak, mas-spray na ni. Di na gin maundang o pamuwak. Okay. Magsige na lang gig pamuwak. May mutambok siya ba? Mutambok siya pero una siya mubuwak, mutambok sa siya. Mutambok sa siya. Inigtambok niya, mamuwak siya. Pero spray na to di na siya munong pamuwak sa atong experience. Pagtanong sa umay, Dok, pila ka batol nga mga monong tag bomba, Weekly man na siya mga more or 11 to 12 bottles. battles. Oo. Sa to pangtod pagani. Handod pagani. Sa usa hektarya na. Sa sekretary, dili na ka kinahanglan namang pangbutang og gitsiksad kay wa man bisag lamok, wa man duol gud. Maayo. Ilaga. Wa siya mo duol. Limato. Away alimatok koy, patay ta ng alimatok. Dahil mayo kay. Patay ta ng alimatok kina siya. So epektibo yung kining kining LM bioorganic foliar fertilizer. Fertilizer. Okay. Nganong LM, we called it LM because we called it Lord's Miracle. Milagro ra kayo nga natagaan tag talent ingon ana. Dili na kita na Lord's lagi ba. Lord's Miracle. Pero nakuan lang sana siya na coincide sa ngalan sa akong wife nga Liling Malinaw. Okay. LM, gihapon. Pero actually this is the Lord's Miracle. Registered sa FPA, Doc. Kini sa ang atong company. Ang atong company. Kay organic man gyud. Okay, so manindot kayo ang sharing nga gipaambit ni Dr. Malinaw may tungod sa kaepektibo gyud ni mga produkto niya. No? Nalipay Yes, kita. Yes, Sam. Okay. Niya sa mo nang oras kini. Uy, kilab lang, no? Kilab lang basta lami isyo. Oo. Anyway, ato man ning isuwat pod ikaw Sam suwat kasi mong Oo. lifestyle kulom sa Mabuhay Magasin o ikaw pod no. O niya kining wala te oras ikaw mo unang panamilit Thank you kayo, Doc. Malinaw. Pero palihog, i-repeat to imong number unya. Yes. Para sa Okay. ato mga tigpaminaw. Ma-flash ra sa nasa screen. Ma-flash sa screen, no? Kita na. So, Ikaw, salamat yung kayo kay Igsunan, uban ni Sir M, o kang Dr. Malinaw, o ni Andy. Daghang kay salamat sa inyong pagsunod kanunay sa direct line. ay atong bisita may gala. Salamat. Dr. Alfie Malinaw. Salamat kay Sir Andy. Salamat kay sa inyong pagsunod sa atong programa nga Direct Line. Sir Sam ug Sir M ang akong numero 0917-248-3201. In case you want to test, just call my number. Thank you very Okay. much. Okay, may galawan na tayo sa atong tulmanon. Direct line din sa CCTN Channel 47. O salamat sa ta ngay ang atong mga bulano nga ating paminaw. Nag-una gyud si Governor Art Yap, nga pirming nagtanaw na to. Niya Vice Governor Rene Lampagos, Congressman Edgar Chato, Aris Amintado, Congressman Alexi Totor, Congressman 3rd District, mga board member, mga mayors, bohol nga kanunay nagtanaw na to. O gusab, atong Brad Pugasan, ang kanunay nagtanaw sa atong Sibya, Sir Willis Matyaw, Ugmar Matyaw Dumagite, ang atong administrative managers Dumagite, si
Luwin Kasya, o sa nga usab sa atong mga kaubanan dre si Im Espina, Sam Costanilla, the handsome boy, Naway lalis. o si Dr. Alpe Malinaw, atong guest karon may gala. Kinatutol mo na inyo makita sa telebisyon, si Channel 7, alas 6 media matag Sabados gabi, ug alas 4 media matag Domingo sa hapon. Ug sa nga sa atong mga kaubanan dre si Engineer Dave Samaco, o si Brian Incorporado, si Perds Katubay, si Nilo Cabarles, o si Inday Guapa Lopez. O sa nga usab sa atong pinangga nga Tatay Dodong Limchua o Nanay Diana Limchua. Inyong lagad your host, Andy Manatad, Philippines. Thank you for watching. Mabuhay.